Jojo, magkuhan na sila. Karang musimba mo sila alas 4. Hello guys! Shout out sa itong mga followers ha. Happy Sunday guys. Dako sa akong balay sa akong mga ginikawan guys. Akong mama guys. Ambot kan, di ko ba kasi yan eh. Binibay, ihatag mo. Binibay, gangatan ko. Binibay, ibalos mo. Sa paghigugma, o kanimo. Gihatag ko, tanang gusto mo. Ibalos mo, kapakyasan ko. Gipukaw kag mga pagpangga, apan ang ganti nga naangkon ko karon mga luha. Di ba panumpata nga mag-inunungay kitang duha apan di ay sa kalisod kalit kang bibiyag buhatang kalipay mo basag di kong kana maoy ihilay ka apan mapanahon ngaking mga mata wanay luha alang kanimo. Salamat sa atong kuwan ha. Pagsuportan nyo na ako guys sa atong YouTube channel Juliana Jojo. Don't forget to subscribe guys. Ihatag ko kanang gusto mo. Ibalos mo kapakyasan ko. Gipukaw kag mga pagpangga apan ang ganti nga naangkon ko karon mga luha. Di ba panumpata nga mag-inunungay kitang duha apan di ay sa kalisod kalit kang bibiyag buhatang kalipay mo pasag di kong kana maoy ihila ko apan mapanahon ngaking mga mata wanay luha alang kanimo. Wanay luha alang kanimo. Thank you for watching guys. Salamat. Please subscribe to my YouTube channel Juliana Jojo. Thank you.